Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higalaw mga kaigsuonan. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Aniya na sab kita karon sa pag-review sa atong lesson para niining tibok nga quarter mga kaigsuonan sa basahon ni Daniel. Only 12 chapters. O gani ni atong niaging simana ato na natuki ang introduction sa maong basahon mga kaigsuonan. This is very exciting study ug sa gihapon among ipahinumdum kaninyo nga ayaw ninyo pagsaligi ang pagtuon lang niini nga lesson by just watching takna sa pagtuon mga kaigsuonan. Although gina-encourage mo namo nga kanunayon ang pagsubaybay sa atong tulumanon, but we are encouraging you at the same time nga ato gyung tukion mga kaigsuonan on a personal basis kining atong lesson karon nga semana. Karon sa ikaduhang nga lesson which is entitled From Jerusalem to Babylon mga kaigsuonan, atong pag-aablihan ang pagtuon sa basahon ni Daniel, particularly sa chapter 1. We know that the start of their experiences in exile to Babylon mga kaigsuonan, usa ka kasinatian nga dili lalim alang sa mga batan-on nga nagtuo sa ilang Dios apan gitugot nga bisan ang ilang nasod mahitong pawak ngadto sa kapildihan sa uban nga kanasuran. Karon mga igsoon, daghan kayo mga punto nga atong pagatukion. Labi na gyud niining pakigsaad o pagnunot niining upat ka mga batanon, in particular mga kaigsuonan sa diha nga nabutang sila sa lain nga nasud. Now, atong ubanan karon ang pagtun-anay kuyog niining atong mga host nga kanunay natong gikauban dinhi sa takna sa pagtuon mga igsoon. Una sa tanan, sa pikas nga bahin, ang atuang Women's Ministries Director o Shepherdess International Director sa South Philippine Union Conference in the person of Ma'am Pinky Cadenas Golfan. O din sa pikas mga kaigsuonan, ang ato sa mabtikon o pinalangga nga Health Ministries Director sa SPUC in the person of Doc Ray de la Cruz. Sa dili pa nato ni pagabuksan mga kaigsuonan, atong pangayoon ang kinaadman sa Dios pinaagi sa pagampo ni Dr. de la Cruz. Mag-aampo kita mga kaigsuonan ni ining atak na Ginoo. Aniya kami magatuon sa leksyon sa eskwela sabatika, labi na sa kinabuhi sa imong mga katawhan sa una nga panahon. Hangyo na ko Ginoo nga ikaw magalamdag sa among mga hunahuna, pinaagi sa paghatag sa balaang espiritu, magapanalangin sa among mga kaigsuonan, mga kaigalan ug mga kapaglaom nga nagasunod ug nagatanaw, nagapaminaw ni ini nga pagtuon. Salamat Ginoo sa imong pagtubag sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat Doc Ray. Atong unahon sa kadali mga kaigsuonan kini atong pagpanimbaya sa tanan nga nagsunod kanunay sa atong programa. Ma'am Pinky, can you please do the favor of doing the first greeting sa atong mga kaigsuonan? Akong kalipay mga kaigsuonan ang pag-greet sa atong mga kaigsuonan diha sa Consolacion Church, SDA Church sa Cebu City nga nagasaulog sa ilang usa ka dako kaayo nga district-wide meeting. Sila si Brother Rofel o Granel Hihapon ug sa tanan niyang maigsuon kay daghang kay na silang maigsuon, Brother Bernard ug Sarah Nakwa ug ang tanang kaigsuonan nga among nahimamat diha nga dili na namo manganlan. Og ari na pod sa Southern Mindanao Mission, akong i-greet sila si Pastor and Mrs. Rene ug Ma'am Beth Rosa, si Brother Tuto ug Judith Parilla, Sister Miriam ug Dudong Ayuban, Engineer and Mrs. De La Cruz. Ako sab gi-greet sila si Sister Merlin Gumahad, si Sister Linda ug Dr. Keruila diha sa Pulumulok. Og diri usab sa CMM o Central Mindanao Mission, greetings ngadto nila ni Pastor Jerry o ni Ma'am Maripi Patalinghog o Sister Vicky o John Pakulba diya sa Morton Grove, si Sister Mary Grace Liston Pakulba, si Brother Tony o Queenie Olaer. Daghang salamat o happy Sabat kaninyong tanan. Amen. Doc Ray. Ang pagpanimbaya usab nako nga pinasahi alang sa atong mga kaigsuonan diha sa General Santos City Central Church. Sa miaging tuig kaning katapusang Sabado sa 2019, naghimo sila og usa ka pinasahi nga gitawag nila nga
my best gift for Jesus. Kung gusto na akong itimbaya ang atong mga abtikon nga mga diakono sa mao nga simbahan, sila Brother Bonnie Ambuang, si Brother Jerry Catolico, Sammy Bagion, Jerry Calatao, Gladan Valenzuela, Silvestre Leganada, Pasito Dapidran, Edward Hugaros, Bernard Curato, Edwin Gonzaga, Brother Edwin Imbong, si John Adlaon, si Brother Nicanor Lagang. O gusto sabnako, igreet ang atong usa ka pinalangga nga igsuon nga kanunay gatan-aw sa Hope Channel diha sa San Ricardo Port diha sa Leyte, si Sir Jimram Kalipayan. Happy Sabat kanimo, Sir Jimram. Ug amo sad gi-greet ang ato ang mga kaigsuonan nga nagatan-aw sa tanan nga mga dapit sa South Philippine Union Conference. Happy Sabat kaninyong tanan. Kayong salamat sa atong mga kauban nga nagtimbaya sa atong mga kaigsuonan. Sa tanan nato nga mga Facebook viewers, daghang salamat sa paghatag og inspirasyon ug kinabuhi sa ato ang takna sa pagtuon. Na hagit gayud kami mga kaigsuonan nga magpadayon sa atong pagtunanay o pagpahat sa atong mga kahibalo alang sa tanan atong mga Sabbath School teachers, mga kaigsuonan, and everyone in general nga nagsunod kanunay sa atong takna sa pagtuon. Sa atong mga Hope Radio listeners, salamat kaayo sa inyong paghatag og higayon sa pagtuon niining usa ka oras mga kaigsuonan aron ipahat nato ang atong nakatuonan while listening and while watching ngadto sa atong mga Sabbath School classes. Ato sab gigreet ang atong mga kaigsuonan diha sa Ulab Church, Gitagom District. Gani karon nga weekend, karon nga Sabado mga kaigsuonan, pit sa 11 sa Enero aduna sila church reunion. Greetings kaninyo din ha. Ang Ginoo magpanalangin sa inyong okasyon ug selebrasyon. Ilabi na gyud kang Brother Manny and Sigbat diha usab gihapon sa Ulab Church mga kaigsuonan. Ug sa atong pinalangga nga district pastor dinha sa Gitagom District, si Pastor Edwin Guardarama. Mayingon sab kang Brother Loloy Bagyo. Salamat kay makanunayon nga pagpangimbitar ug may lugar mga kaigsuonan bakante gyud. And it's always a pleasure nga makikauban kami kaninyo ingon nga atong pinalangga mga kaigsuonan. Nato sab gigreet ang tanan nato mga elementary pathfinders sa tibuok Mindanao. Sa atong mga churches, ang atong mga pathfinders gikan sa grade 4, 5 and 6 nangandam sila pag-ayo karon nga weekend for a very grand kampuri in Mountain View College karong sunod semana mga kaigsuonan. We hope for your safety ug nga kamong tanan ma-enjoy sa inyong mga kalihukan. Labi na gyud sa atong mga teachers ug mga parents, mga chaperones nga magpakigauban kanila. More power to this occasion. Mga dusab sa Mountain View College, special greetings kaninyo. Ang Ginoo magpanalangin labi na gyud sa inyong paghatag og space sa atong mga pathfinders karong mosunod nga semana. Unta kung naay ulan dito na dapit sa tumoy or kung part man lang ni siya sa activities nga ma-enjoy ang mga kabataan, so be it. God bless you. Good health mga pathfinders. Ug unta makakat-on kamo sa pagkinabuhi nga andam sa tanan nga mga emergencies ug labaw sa tanan sa inyong pakighigala o pakigrelasyon kang Ginoong Hesus alang sa kaluwasan. Amen. Now, we will go to our lesson discussion mga kaigsuonan. Sa aton nagkiingon kaganina, second lesson na ni karon sa tibuok na season, and we are dealing with chapter 1 mga kaigsuonan. Mas medyo sayon-sayon ni siya nga mga kapitulo nga pagatun-an, particularly chapter 1, 3, 4, 5, and 6. Kaning chapter 2 medyo uting kayunon gamay, unya from 7 ngadto sa 12 mga igsoon, lawom na gyud ni siya kay nga pagtuon. Mao na nga dili tangay mo kumpiyansa ato gyung susihon nga personal ang atong mga Biblia o ang atong mga lesson karon gyud nga quarter mga kaigsuonan. Atong unahon karon in introduction sa ato ang lesson karon nga naguluhan from Jerusalem to Babylon. Naisgutan ni Pastor Gulfan sa nilabay nato nga issue mga kaigsuonan nga mao ni ang duha ka mga major places nga gi-highlight in scriptures. Kung baga nagpunting ni sa kasinatian sa mga katawhan sa Diyos which symbolize Jerusalem og sa ilahang pagpanaw ngadto sa Babylon or sa ilang kasinatian ngadto sa Babylon which is the world mga kaigsuonan. And there has
a big difference between the two empires, mga kaigsunan. Duha ka nagkalain-lain nga matang sa kalibutan, ug kini maong ang gitahak sa mga batanon nga pinalangga sa Dios in the person of Daniel and his 3 friends. Mampingki, palihog ug basa sa atong opening text, memory text for the week, which is found in Daniel chapter 1, verse 17. Karon mahitungod niining upat ka mga batanong lalaki. Ang Dios naghatag kanilag kahibalo ug kabatid sa tanang kaalam ug kinaadman sa mga Kaldeanhon. Og si Daniel may maayong pagsabot sa tanang mga pananawon og sa mga damgo. Wow, pagkanindot mga igsoon. This is actually a general statement kung unsay nahitabo sa mga katawhan sa Dios. Labi na gyud ining upat ka mga batanon, mga kaigsunan, latas sa mga pagsulay, pressures nga ilang nagian in a foreign land, mga igsoon. As part of the introduction, among ipahibalo kaninyo nga ang nasod sa Israel, particularly kining ilang mga lumulupyo, mga igsoon, gibihag ngadto sa langyaw nga nasod nga mao ang Babylonia niining tungura. Ug gani ato sabna masabtan sa unahan nga kining ilang kapildihan, mga kaigsuonan, gitugot sa Dios gumikan sa kayabagon sa pagkamasinupakon sa iyang mga katawhan. Gitugyan sila ngadto sa laing mga nasod. Ug busa nabihag ang kapid-an sa mga batanon, lakip si Daniel ang iyang upat ka mahigala, mga kaigsunan, didto gyud sa nasod sa Babylonia. Og didto sila gisulayan. Wa man sila necessarily giipit, pero ang ilang pagtuo o ang ilang original nga pagtulunan og relihiyon, mga kaigsunan, tinuod yun nga giligis-ligis didto sa nasod sa Babylonia. Imagino nimo, they were Babylonized, mga kaigsunan, sa bagong dapit nga ilang naabtan. And this is very relevant sa atong kasinatian karon, labi na gyud sa itong mga batanon. Gikan sa mga baryo, gikan sa probinsya, nang eskwela ngadto sa syudad. Almost the same situation, mga kaigsunan, to be educated in the modernity of times. Ang pangutana karon, ang imong pagtuo nga gibalon-balon gikan pas original, imo bang ipatunhay, mga higala? Og sa diha nga naglampos kini mga batanon sa una nilang pagsulay, ang resulta mao kining gibasa nga bersikulo nato karon nga tibuok semana. They increased in wisdom. Gani patong-patong ang mga panalangin nga gihatag sa Dios sa ilahang pagkamatinumanon. Doc Ray, ini introductory thoughts nining atong lesson. Kung atong tanawon, mga kaigsuonan, no, sa ato ang memory verse, naghisgot dinhi may tungod sa paghatag sa Ginoo kanila og kaalam, skills in literature. Kung atong tanawon, no, mga kaigsuonan, labi na sa atong mga kabatanunan, ibutang man ta sa Dios sa usa ka sitwasyon. Apan dako ang atong kasiguruhan nga ang Dios maghatag kanatong kaalam unsaon nato pagkinabuhi nga magpabilin nga lig-on ug matinumanon sa usa lamang ka kondisyon. Sama niining upat ka mga batanon, nagpabilin sila nga matinumanon sa ilang relasyon diha sa Ginoo. Amen. Last time, katong introductory nato nga Sabado, gihisgutan nga ang Book of Daniel is portraying at the same time portraying the life of Jesus. Unya sa chapter 1, atong nahibaw-an nga this one is also very evident that Jesus is being portrayed. How? Muna akong pangutana karon. Because in the story of God's people, kining mga Hudiyo, kauban nilang Daniel, they were from Jerusalem and then they were exiled or they became captives to the surrounding nation like Babylon. So, giunsa nato pagkasiguro nga Jesus is being portrayed. Akong gihatagan og lalo mga pamalandong ang tungod sa pagpakalimot o pagpakasala sa mga katawhan o sa mga Hudiyo o sa mga Hebrewanon, they became captives. It's not because that God is weak. The God of these Hebrew people is weak, but God gitugot sa ato ba iyang gitugyan kay aron makabatog leksyon sila tungod sa ilang pagpakalimot, tagsimba sila mga idols. At the same time, I am thinking
because of sin. Because of sin, mga kaigsuonan, mao ni hinungdan nga sa Ginoong Hesus nga dili unta angay gyud mo naog aning yutaa. Nakaanhi siya sa ayuta aron sa pagpadayag sa iyang ugma. So, meaning may lalom nga kahulugan kining libro sa Daniel nga atong masabtan karon nga nagkaanam og unfold sa tua nga ang katawhan sa Dios nga mobiya sa pag-alagad nga matinumanon iyaning ay tugyan sa iyang mga kaaway. Yeah, that's right. Mao gini ang atong makita nga context mga kaigsunan sa atong pagtuon ni ining mga tema karon. Nasabtan nato labi ni gyud ni ining emphasis sa atong first few parts sa atong lesson karon nga semana mga kaigsunan that God was sovereign of all. So sa giingon ni Ma'am Pinky, ang pagkapildi sa iyang mga katawhan wala nagbutyag sa iyang kahuyang mga igsoon sa pagpanalipod sa mga katawhan. Gani plano sa Dios nga itugyan ngadto sa mga taga-Babylonia mga kaigsunan. Gani kung imong tan-awon dinhi, basahon nimo ang first part of the Daniel chapter 1 mga kaigsunan. Nag-ingon din ha ang bersikulo nga gihatag sa Dios sa mga Kalsidonianhon ngadto kang Nabucodonosor ang pagbuntog sa Jerusalem. So kung dili ang Dios mao'y naghatag og gahom sa Babylonia mga kaigsunan, dili nila makangkir ang mga nasod. So God is sovereign of all. Gani bunga na lang ni siya mga kaigsunan sa katapusan sa taas kayong kutay sa panahon nga ang Dios nagpahimangno sa iyang mga katawan nga pag-usab na mo. Pero sa kadugay po sa panahon nga kagahi nilag ulo mga kaigsunan, ni abot na gyud ang hinog nga panahon nga matugyan na gyud sila. Og nakita nato dinhi nga kining iyang mga sakop, kining upat ka mga characters karon naangin in taon mga kaigsunan. Inosente kayo nga mga batanon while labot sa ilahang pagsupak-supak sa Ginoo, pero sa pagkasupakiro sa ilang nasod, nabihag sila mga kaigsunan sa lain nga nasod. Doc Ray, how do you recall this experience about them? Kung atong tanawon no, with regards sa puntong gi-raise ni Ma'am Pinky nga how can we portray Jesus in the book of Revelation, book of Daniel rather. Makita nato sa alang nako kining kinabuhi sa upat ka mga batanon nga nagpabilin nga matinumanon diha sa Dios portrays the life of Jesus as a faithful Savior sa iyahang mga katawhan sa diha nga nahulog ta sa pagpakasala. Makita nato nga dinhi sa kinabuhi sa mga Israelinhon tungod sa ilahang kagahi, sa ilahang mga ulo, gitugyan sila sa Dios ngadto sa Babylonia aron nga makaamgo sila og leksyon gikan sa ilahang pagsupak sa mga kabubuton sa Ginoo. Apan adunay gigamit sa Dios nga maupat ka mga batanon nga magpabilin nga kahayag ngadto sa mga katawhan sa Dios sama kang Kristo nga sa diha nga nahulog ang tawo sa pagpakasala gigamit si Kristo nga kahayag ngadto sa mga katawhan nga nawala diha sa pagalagad ngadto sa Dios. Yeah. Tinuod yun ang mga kaigsunan. Pero atong timan na, no, nga while Daniel was the main author of this book, unya nakita nato ang iyang mga higala nga nausab na po ang ilang mga ngalan, and it's very interesting mga kaigsunan nga atong nahibalaan nga ngalan sa mga higala ni Daniel mga igsuon kini Shadrach, Meshach ug Abednego, Babylonian names na ni sila mga kaigsunan. So tanaw na to, which is mao na popular pagayo, pero mao na ni ang mga dagnay nga gihingalan sa ila when they arrived in Babylon. Pero atong timanan mga kaigsunan, although these are the main characters, ang central actor ni ining sugilano ni Daniel mga kaigsunan, way lain kundili ang Dios. Timanan gyud nato the centrality of God, siya gyud ang makita gyud nga labaw ni ining tanan nga mga events, mga highlights, mga actuations og sa tanan nga mga kadaugan mga kaigsunan. Although these four characters were victorious in their faith, pero sa kinatibukan mga kaigsunan, ang Dios maoy nagmadaugon sa tanan. Amen. Now karon mulaktod ta dito mga kaigsunan
sa transformation sa ilang kasinatian. Ibili nato ang ilang kaagi didto sa Jerusalem. Kay kini ilahang panaw karon ni biya ni talikod sila sa ilahang Jerusalem place ug karon anian na sila sa realidad nga ilang giatubang nga mao ang Babylonia. Dako kini leksyon nato karon sama ni sa atong mga batanon sa ato nang giingon kaninyo nga dili lang batanon no bisan sa atong mga hamtong ug mga kaigsuonan nga naata karon sa Babylonia nga environment mga kaigsuonan. Not necessarily leaving our Jerusalem home, pero in reality, ang naata ni ining kalibutan mga kaigsuonan nga maoy simbolo sa Babylonia. Unsay nahitabo sila didto? Posible gipang-brandingan sila. Pero not necessarily nga gipangtamlaan sila mga kaigsuonan og katong nagbaga nga kalayo, but the most important fact here is they were baptized into new Babylonian names, mga kaigsunan. Sa explanation sa tong lesson, probably to brainwash them, nga kalimtan na nila ang ilang original nga identity, ang ilang ngalan, naa na sila bag-o nga identity karon. And this identity is congruent with what's going on in their new environment, mga kaigsunan. So, ngalan gyud ni nga iya sa Babylonian. Ato nang giingon Shadrach, Meshach, ug Abednego. Ang original nila nga ngalan mga kaigsunan. Kinsa gani? Hananaya. Si Hananaya, si Mishael, ug si Azariah. Si Daniel lang ang wala mga mausab. Actually, nasa lahi nga ngalan. Gingan lang siya Belteshazzar mga kaigsunan. So, Kung atong tanawon no, Ma'am Pinky o Pastor Hes, ang atong leksyon nagingon nga ang paghatag kanila og bag-ong pangalan, it changes or it signifies the change of ownership sa ilahang kinabuhi. So makita nato nga sa naa pa sila sa Jerusalem, ang ownership kay ang ilang mga pangalan padulo man nagpoint man gyud sa Ginoo. Pag-abot dito, gi-change sa Babylonian name kay gusto nga itanom sa hunahuna niining upat ka mga batan-on sa mga Babylonian nga ang ilahang bag-o nga honor tag-iya kanila mao ang Babylonia. Mo'y hinungdan nga gipang ilisan ang ilahang mga pangalan. Sa akong pagsabot, Pastor, ang presensya sa mga batanon dito sa Babylon, the king was really attracted to this handsome young men. Kaya nakita po tingali niya nga kini sila mga ligdong nga mga batanon. And so, in the first place, pag-register sa ilang ngalan dito sa libro kung saan ilang gisulatan, change ilang ngalan para they can completely forget their identity being Hebrew. Oh. So, pero kanang pagkausab sa ilang ngalan, atong makita sa mga musunod nga mga experience nila nga wala ni mag-apekto sa ilang pagtuo. Posible ni nga sa ilalang mga ngalan pero sa ilang pagtuo wala sila maapekto. Unya atong masabtan na pastor nga sa pag-paganize nila. Sila ba bautismuhan sa sila kibali dito. Okay, sa kitagan mo changing sila their bagong names. pangalan. Gisunod dayon ang ilang pagkaon. Changing their diet, forcing them nga mukaon sila kauban sa pagkaon sa hari nga gituhuan nila nga the best diet. Thinking of this situation, Pastor, I can compare this that before Jesus began his ministry, he was also tempted by Satan through diet. Diba? Nakita nato? Yeah. Unya Yes. si Gidong Jesus wala gid siya matintal ni Satanas. On the other hand, kini silang upat mao gyapon. Gani may kabalaka si Daniel nga basig unsaon sa hari ning kaning in charge sa chief nila, oo. So, si Daniel naghimo siyang proposal. Isang sulayan lang ninyo, bisag napulo lang kaadlaw. Ang among kaunon kanaragyo ang among naandan dito sa Jerusalem. Posible ato nibawaan sa mga children's storybooks nga vegetarian sila, prutas ana, ug dili sila nagainom sa nga bino nga makahubog. Oh. Yeah. So napamatud-an pinagi sa kaalam nga gihatag sa Ginoo kang Daniel nga after 10 days napamatud-an nga they were excellent in health. Exactly. One thing pa nga gusto nato makita mga kaigsuunan no
sa katong kapanahunan, kanang gitawag nga antiquity, eating from the king's food had a deep implication niadtong panahuna. Ug kini dunay duha ka implikasyon. Una, first is it means undivided allegiance to the king and reflected dependence on him. So once mukaon ka dito sa pagkaon sa ari, ginapakita nimo nga ang imuhang attention, ang imuhang allegiance Tuwa sa di hari. na gyud tuwa gyud sa hari. Yeah. Ikaduha, it obviously means accepting of and participation in the king's worship system. Kay ngano man gawas nga ang maong mga pagkaon sa hari dili sama sa gitugot nga pagkaon sa mga Hebrewanon, gihalad pa gyud ni sa mga Diyos-Diyos. So participating sa pagkaon sa maong mga pagkaon nga gihalad sa ilahang Dios, you are participating in the worship system of the Babylonian. Yeah. Pero I think the other factor that is very important, ingon nga like modern Seventh-day Adventists, we need to know what are these abominable foods. Foods that are unclean. Kaya kung mato ka dito sa secular world, ato kag Amerika, ato kag bisag asa, pag abot nimo dito, uy, kalami ba ni, oy, mga lami man ni pagkaluto. Kung naibalo ka nga, kada dulumtanan na, di gyud ka mailad. So, andamore nga, sa ilang panahon, walay pagkaon sa hari nga ibutang sa iyang lamisa nga di mo agi og halad sa ilang Diyos. Yeah, daghang kay salamat ining punto ha mga kaigsunan. Ato ning biyaan kadali kay nabutas tunga nga bahin sa tong pagtuon. We will take a break. Ayaw mo hawa din ha mo balik din ang takna sa pagtuon. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Daghang kay salamat sa inyong pagpabilin sa inyong mga radio ug TV sets. Padayon na nato ang mga punto nga atong gibiyaan kaganin ng mga kaigsunan nga nahimog yung mas interesting na hinuon karong panahon na. Balikan nato ning ilahang pagbautismo ngadto sa sistema sa Babylonia mga kaigsunan. Upat ka mga bahin sa ilang kinabuhi. Una, change of venue, change of residence. Ikaduha, change of names. Ay katulo, change of education. Ug ang ikaupat mga kaigsunan kini giingon ni Ma'am Pinky ug sa atong mga panelists kay ganina nga change of diet mga kaigsunan. Actually, this is a matter of choice. Sa among discuss din mato ni Doc Ray, it's a matter of choice. Depende gyud na sa tao kung unsay iyahang pasinungtan nga normal ug natural nga dagan sa iyang kinabuhi mga kaigsunan. But this choice will spell out what you will be in the end. Pero nakita na to mga kaigsunan, bisag wa pa na to ni mahuman og tuon tibuok quarter mga igsoon kining kinabuhi ni Daniel ug sa mga higala. Nga ang ilang pagbarog is one story that inspires millions of young people and Christians. Amen. Sa ilang pagnunot mga kaigsunan, grabe yun pagpuga sa ilang pagtuog pagalagad. Pero ni barog sila sa Dios sa ilang pagkamatinud-anon. Ug nahimo kining inspirasyon. Labi na gyud kanato nga niagis ng pagkabatanon, mga young people, mga pressure sa inyong pagtuon, Sabbath pressures and many others. Maabot pagitan ni ining sunod nga mga lessons. Pero kini karon basically naghisgot ni sa pressures of the society that they are facing right now. Doc Ray. Gusto lang ako ni share mga batanon no. Mga kaigsuunan. Kaning bitaw na mabitaw tay mga idea usahay sa mga kaigsunan labi na niining mga panahon na. Kana bitaw ingon nila nga magkalagi na ta adto na tagbukid kay mao na ning atong kahimtang. Apan ang atong leksyon na shape bahin dinhi nga gusto nako i-point out nga nagingon siya dinhi. From the experience of Daniel and his companion, we learn that it is indeed possible to remain untainted
by the corrupting elements of our society. We also learn that we do not need to isolate ourselves from society and its cultural life in order to serve God. Mga kaigsunan, atog yung hinumduman. Nga dili ang pagkalagiw, pag-adto sa bisan asang dapita, nga makaalagad ta sa Ginoo. No. We don't need to do that. Where in fact, gikinahanglan yun ta. Kay nga naman, gikinahanglan ang atong kahayag nga atong ipadanag ni ining mangit-ngit nga kalibutan tungod sa sala. Yeah, actually, kung mo i-compare diri sa basahon ni Daniel, mga kaigsunan, it's not really God's ideal nga mag-colonize ang iyang mga katawan sa usa ka lugar, nga maglain bitaw mga pinking. May nani kay mga Adventist community ta. Ang problema mo gud na ang mag-colonize ka, paun sa imong witnessing, puro sa na enrich, wala na outreach. Whereas, sa kasinatian ni Daniel, mga kaigsunan, didto gyud sila gibutang sa tunga sa lawod sa kalibutan, mga igsuon. Buti pasabot na layo gid sila sa original nila nga kagikan, pero abi ninyo lawom og dulot, mga igsuon, ang ilahang pundasyon. Mo hinungdan nga bisan tuan na sila sa loud, mga igsoon, sa kalibutan, sa ato nang ilustrar din ni barog yun sila sa ilang mga prinsipyo o karaan nilang tinuhuan. So, your foundation really means a lot. Kung sa amo pang diskusyon rin naman, Pinky, kung ingon ana, kalawom ang imong mga gamot, mga igsoon, lisod yun ka nga ibton gikan sa imong nabarugan. And that is the spiritual foundation nga gisilsil sa mga ginikanan ni ini mga batanon samtang didto pa sila sa Jerusalem, mga kaigsunan. Mampingki, naagi kay ikadugang ni ini nga bahin. Naguna-una manggugko nga ang kining kabanay sa mga Hebrewanon kun katawan sa Dios, doon ay nagtubo nila nga garbo. So naa nagtubo sa ilaha ang kanang spirit of exclusivism. So ang presensya nila ni Daniel ug ang iyang tulo ka higala dito sa Babylon, murag may buti pasabot ang Ginoo nga himuon sa iyang katawhan. Unlike the example of Jesus, mga kaigsuonan, Jesus mingled with the people. Meaning, ang mga katawan, and Jesus was even used to minister to the needs of the Gentiles. So, kining kahimtang sa mga, sa upat ka mga batanon, nga mga Hebrew, ang ilang presensya dito sa Babylon is a proof that even in the midst of secular world, makabarog sila if they really purpose it in their hearts, nga mabarog sila diha sa kamatuoran. Bisan paghadlokon sila sa ilang maestro nga dili taga-grado, kay dili mo eskwela Sabado, na ay ganti ang Ginoo kung mopili gid ta nga dili gid ta magpahugaw kon mobiya ng balang adlaw nga gidili sa Ginoo nga di gid nato na biyaan. So ang ila kibaling pagbarog sa prinsipyo, gipamatuod nga ang Ginoo gyud wala magbiya nila, and then they can make it because they chose to become like one. Atong tanaw ning, salamat Ma'am Pinky, no? Atong tanaw ning Daniel 1 versikulo 8. Murag mao man gini siya nahug nga sentro nga tema ni ining chapter 1, mga kaigsunan. Nag-ingon din but Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with a portion of the king's delicacies, nor with the wine which he drank. Therefore he requested of the chief of the eunuchs that he might not defile himself. Kaning first nga statement, mga kaigsunan, nga nag-ingon, Daniel purposed in his heart. Mura ba og parihas sa ato ang uso kayo, trending karong bulana, mga kaigsunan, sa Enero, resolution. Pag ingong ganin mo nga sa King James ang giingon ni Daniel resolved in his heart. So mao ni siya ang resolution, mga kaigsunan. Pag ingong ganing resolution, buti pasabot, mao na nakay katuyuan, dili na siya mausab, di na gina siya masibog, di na gina siya nimo mabangilan bisag unsaon, kay mao na gyud nay nasilsil sa iyang kasing-kasing, mga kaigsunan. Now, specifically thinking, kita ra manggung nagtan-aw dinhi nga kadtong mga pagkauna hugaw. Pero sa mga nagdalit sa pagkaon, katong mga servers, mga kaigsuonan, katong in charge silang cafeteria, was actually doing it for the sake of king's service. So buti pa sabot, mga kaigsuonan, kung unsay ilang ipakaon sa hari,
mao po nilang gidalit nilang ilang mga scholars, mga kaigsunan. So dili ka makaingon nga katong ilang mga servers na gunahon na gyud nilad silang pagkaon. Wa gyud sila'y kalibutan nga para ni Daniel ug siya mga higala, something was wrong with the food service. Para sa mga nag-serve mga kaigsunan, wow, very good. Mauna nga makita nimo dinhi nga si Daniel was very frank and at the same time medyo pilahiluna gyud niya ang iyang pangayog pabor mga igsuon nga serbihan lang siya lain aron dili mainsulto ang palasyo mga kaigsunan sa ilang pagbalibad, because so far that was the best. Ug dinhi atong tukion ni mga igsuon ug unsa gyud naa sa nature silang pagkaon. Isgutam na to ni nga gi-offer silang idols, nya naay mga dulumtanan dinhi nga dili haom sa mga pagkaon nila ni Daniel ug sa iyang mga higala mga kaigsunan. Now tan-aw na to ang mga implications ini, Doc Ray. Kung atong tanaw no, ang pagkaon nga gidalit ngadto kanila nga mo'y pagkaon sa hari dili baya basta-basta. Exactly. It is the excellent food according to the Babylonian standard. According to the world standard, makaingon ta nga amaw ning pagkaon. Pero sa estandarte sa Ginoo lahi. So makita nato nga kining mga batan-una gikan pa sa ilahang kaugalingon mga puloy-anan, they were taught of the standard sa pagkaon nga gihatag sa Dios alang sa iyahang mga katawhan. Gani si Mrs. White nagingon. Gusto na ko ni basahon. There are many among professed Christians today who would decide that Daniel was too particular and would pronounce him narrow and bigoted. They considered the matter of eating and drinking of too little consequence to require such a decided stand, one involving the probable sacrifice of every earthly advantage. Ingon sila nga, grabe po na ka-stricto nila, ana. So, mingon siya din, but those who reason thus will find in the day of judgment that they turned from God's express requirement and set up their own opinion as a standard of right and wrong in matters of diet. They will find that what seemed to them unimportant was not so regarded of God. So, katong gitawag nato karon mga kaigsunan, dili kayo na mahinungdanon alang sa ato ang kaluwasan. Apan si Mrs. White nagingon, it was not so regarded of God. His requirement should be sacredly obeyed. Abi ninyo mga kaigsunan, kung wala ni Barog, si Daniel o gangiyahang mga kaigalaan, sa matter sa pagkaon, ako nagtuo, nga pag-abot sa final examination sa hari, di gyud sila kapasar. Sa mao, nga pagsusi o pag-evaluate sa hari, ngadto kanila. Obvious man na, Pastor, kay nahibalo man sila nga kung mukaon sila itong pagkaon sa hari, sikli sila. So, ma-imbalance ang ilang paghunahuna nga maayo sa pag-ilaon sa maayog dili. So, they were really displeasing God in that respect. So, however, ang king's table sa preparation sa pagkaon, we cannot blame also those people in charge sa preparation sa pagkaon sa hari because it was their orientation. They don't know the word of God. They don't know what are the unclean foods. So, sa ilang pagtuo, the best na siya. Para rin sa ato din sa modern setting, they believe that official food that is lying on the table with the apple on the mouth is the best food. So, on that regard, they need to be told unsa gyud ang kahimtang sa pagkaon nga makaayo sa lawas. Kay bisan gani ang doktor karon maingon nga likayining mao ni mo na. Kay mao ni contributing factor sa inyong mga balatian. But then people are stubborn. So we need to respect them kay mo ilang pagtuo. Mo na nga ako nagtanaw ko ba nga nag-imagine ko sa reaction sa chief sa maong kusina sa hari. Dili ba basta-basta ana. Kay they before sila nahimo ana nga posisyon, they pass through training. Og sa diha nga mao to'y gipangayo ni Daniel og ang iyang igala nga kanira among pagkaon, tubig ra among imnon. Tingali murag ni taas ang kilay sa mao nga sa maning mga tawhana nga mao ning pinakamaayong pagkaon niya kana ra noon ordinaryo yung pangayoon. So makita nimo lahi gyud ang ilahang
standarte nini nga kalibutan ug standarte sa Ginoo in terms of pagkaon kay ang Dios mismo maoy nahibalo kung unsay maayo alang sa atong lawas. Bisan kita mga kaigsunan, kahibalo man kita og unsay maayong pagkaon. Imagine nimo kanang mga dagko bitaw nga mga buffet restaurants dinhilang sa Mindanao, anha lang kag Davao or sa dagko nga mga syudad. Pagtanaw nimo dito bayad ka og mauni nga bayronon na ibantag 500 ang buffet kanang gitawag na tog eat all you can. All the choices na dito. Naay chocolates, naay tanan nga matang sa mga prutas, mga pagkaon, naay sugbahuno, na dito yung mga pasayan, lambay, cake, ug unsa pa tanan nga imong ma-imagine. Pero wala nagpasabot mga kaigsunan nga wow, overwhelming kini nga pagkaon. Ikaw nga nagkaon dito nga responsable, di na lang gid po ka magpataka na lang gyud abi kay gibayran ako ni tanan. This is my privilege. So just be responsible kay og di po ka magbantay ana. Nabiyay mga dili kayo healthy good food nga mga pagkaon although maayo sad sila kayo. So makita gini mo din mga kaigsunan that it is always a wise choice to take care of your well-being especially in the issue of diet mga kaigsunan. Amen. So, may resulta yun although medyo dihay kasikas gamay kay ang king servant nga in charge sa ilahang pagkaon, ang ilahang matron. Kibali, unsaon man niya karon, although upat lang to katawo, ang nihangyo nga laina lang mig-serve. Unsaon man niya to pag-serve, nga kadako sa ilang kusina, kadaghan sa ilang mga pakanon sa cafeteria, mga kaigsunan, with the best service. Daw be, unsaon man nimo na nga naman gyud magpa-special, unsaon man nimo tong chef nimo nga sir naiupat dinhi nga kuan, it looks very scandalous. Kay mabulabog man gyud na nga mahibalaan, pero probably medyo private ang ilang pagka-arrange ni adto, and it was only a matter of 10 days test mga kaigsunan. Pero abi ninyo, God delivered them. Sa mga tao bitaw nga mubarog, uldo ka ng pulo kaadlaw gamay ra gid na kaayong testing period mga kaigsunan. Ikaw nga nagkaon didto, probably makuyuan pug ka og unsa bigighaan ni basig mamayakpak ning amo ang mga gusok aning kaonan ni, tubig lang, pulse and vegetables, and maurang ning gigi simple nga diet mga kaigsunan. Whereas katong uban nito hab-hab na gyud. Pero in a matter of only 10 days, they were found out to be looking more healthy, glowing, and alive mga kaigsunan Handsome. compared to the rest. Handsome na to mention. Na ko isa Okay, ka kwan Doc Ray. dito ba kanang dili lang sa preparation kay karaalang kaning chef ang pag-prepare sa para sa upat sayon ra na. Pero ang consequence kung unsay mahitabo ni ining upat. Kay responsibilidad ba aning cook ngadto sa hari kaning mga trainee, kaning mga estudyante nila nga magmasakit gani ni ako gi basulon ngano nga wa na ko ni sila gipakaon og ani. But I would like to point out mga kaigsuonan nga girespetahan sa Ginoo ang pagtuo ni Daniel. Kay scientifically kung atong tanawon 10 days is very short. Gani to change our taste bud it takes about 3 weeks. 21 days. So 10 days is very short. But because God is in control, He was able to turn the 10 days into a blessing alang sa iyahang mga katawhan. So makita nato kung unsa nga kagahom sa Ginoo sa pag-atiman sa sitwasyon kung ato lang gyud ihatag ang kinatibuk-an natong pagtalig ug pagtuo ngadto kaniya. Exactly. Now, dirita sa resulta mga kaigsunan sa ilang pagkamatinudanon. Ato namang partially nga na-discuss nga mas lami ang ilahang pamanit, mas pula-pula sila, mas gwapo sila, mas himsog ug glowing ang ilang panagway. Pero dili lang ni kay dito lang sa pagkaon, 10 days after mga kaigsunan nga mura gitawag og crucial period, gipalabang sila sa Ginoo. And good enough, mao na to ang ilahang normal na nga diet, regular diet for the rest of their training years, mga kaigsunan. Grabe ninyo, when they were enrolled in the University of Babylon, mga kaigsunan, kauban sa ilahang mga counterparts. Usahay mo, sidebar tagamay, mga kaigsunan. Medyo, ang uban sa tuwa nga mauting kayon kay gunahuna, makaingon nga, Pastor, upat ra ba di ay sila ka mga batanon nga gikan sa Jerusalem nga
gikan Bihag. dito nganong nga bihag nganong upat ra man sila nga nibarog kumusta man da itong kadaghanan sa ila. We don't know about them mga kaigsunan. And this is the story about these four characters. Na ipanahon usahay gani nga di maapil si Daniel ang tulo lang kahigala na i-chapter din ha unya naapoy panahon nga si Daniel rapod ang miabot dito sa lahutay nga tustumoy mga kaigsunan. The question is how about the rest? They probably mingled with the new culture mga kaigsunan. And as a result, makita nimo nga nalimtan gyud ang ilahang mga ngalan and they were being dumped into oblivion in the records, especially in the book of Daniel. So may resulta gyud mga kaigsunan, makaingon ta nga pagkaluoy baya po tingali sa nahitabo ni atong uban nga may kompromiso. But here comes, this book is a study of those who would stand for their faith mga kaigsunan. Ug natala gyud sa walay kahangturan sa walay kinutuban mga kaigsunan sa ilang ngalan niadtong mga nibarog sa ilang pag-alagad. Anay isa ka Yeah, yes, statement Doc, nga gusto na ko basahon dinhi with regards to that asa man tong uban. Ingon pa niya dinhi, all young men were without any physical or mental defect. However, only four showed no spiritual defects. That's right. Mao nay hinungdan alang Amen. nako mga kaigsunan ngano nga upat ra gyud ang ni stand out. It is because they showed no spiritual Spiritual. defect. Tingali sama tong ingon ni Pastor Hes nga na-assimilate na sila dito ni murag unsa gibuhat dito sa Babylonia. Ila na po'y ang sayaw dito sa Babylonia, mao na po ilahang sayaw, mao na po ilang kinabuhi. Mao na nga wa gyud sila ni stand out mga kaigsunan dito sa Babylonia. And then, in addition to that, and in all matters of wisdom and understanding about which the king examined them, he found them 10 times better. Napulo kapilo. Nga mas maayo. Ikumparar sa iyang mga nabantog nga mga jikiro, mga astrologers, maghimalad nga didto sa iyang kingharian. So, imong tan-awon diri mga kaigsunan no sa ilahag yung contest no in the real life arena mga kaigsunan. Sa gihapon mabalik na to ning gisaad sa Ginoo bitaw sa Deuteronomy. Ngayang giingon, if you will only take heed to my commandments, you will always be the head and not the tail. Amen. You will always be at the top and never at the bottom, mga Yes. kaigsunan. So, timanan lang ginato ni, nahitabo ni sa kinabuhi ni Daniel o siyang mga higala, mga kaigsunan, may barog silang pagpangalagad. Pero sabi ninyo, speaking of their pressures in real life, ato man ni nahisgutan kaganina nga ang sama ni sa itong mga batanon karon nga nang dayo nga dagko nga mga syudad nang eskwela sa mga batid nga mga universities aron mabansay sila didto. Mauni ang kaagi ni Daniel mga kaigsunan sa iyang mga higala. Gikan didto probably sa ilahang gamay nga rural town in Judah of Bethlehem mga kaigsunan. Niabot sila nining dako kayong sibilisasyon to be trained in the most modern of their standards mga kaigsunan in terms of education and life work. Bisag unsa naman lang ni nga training, actually gihimo ni silang estudyante aron mahimong mga ambassadors, mahimong mga prinsipe, mahimong cabinet members in the land of Babylon, mahimong mga gobernador. Pero abi niyo mga kaigsunan, speaking of reality, pwede baya ni ining upat ka mga batanon nga talikdan na lang yun nila sa dayon ang ilahang kinabuhi kaniadto. This is life. This is opportunity mga kaigsunan. Tanawa ra gud ninyo, himuon kang gobernador, magkamangitaan ng taga-barangay ka, unya pag-abot nimo didto sa siyudad kay ni eskwela kas mga dagkong university, oferan ka nga mahimo kang cabinet member, maayo ang imong training, maayo ang imo ang career path ni anang lugara. Ang imo lang yung himuon, magpatig-anod na lang yun ka sa sulog. Di ba? So, what do you think? Kaning statement din nga akong nakita mga kaigsunan is very crucial. Ug adunay upat ka mga personalities despite of the thousands of young people nga mikumbabit mga kaigsunan nga dili gyud sila maanod sa sulog. They stood with their principles ug ilang gibalon mga kaigsunan bisan pa hangtod sa tumoy ang ilang relihiyon o ang ilang relasyon ngadto sa Dios. Doc Ray. Isa ni ka
panghuna-huna nga gusto na ko i-share mga kaigsuunan. Kato bitaw 10 days nila. It is not just a matter of 10 days. Nakahuna-huna ko kaning programa sa atong iglesia. Nga samtang naghangyo sila ni anang 10 days. Samtang naghangyo sila ni anang nga test. Every day, they sincerely and they honestly do a prayer session with God for 10 days just to give them Amen. success. It is their prayer life. Gani, kung tanawon nimo si Daniel, bisan pa na nagtigulang na siya, nagpabilin ang iyahang prayer life. Nga naghatag kaniya sa kalig-on siyang pag-alagad sa iyahang Ginoo. Nanindot diri nga quotation kita nato sa Fundamentals of Christian Education mga kaigsuonan. Daniel was subjected to the severest temptations that can assail the youth of today. So walay kalainan mga kaigsuonan nga si Daniel, ang iyang tumang pagsulay sa iyang panahon, magian pod na sa atong mga batan-o sa ato usab. Apan, yet he was true to the religious construction received in early life. Ang punto nga akong buti pasabot diini, ngano nga nakabarog si Daniel luyo sa tumang pagsulay tungod kay sa gamay pa ni siya og sa nagkadako na siya sa iyang early adolescent years, nagkat-on gid siya pagbarog sa mga prinsipyo sa Ginoo. Luyo sa iyang mga ginikanan. So kinsa pa may laing mag-edukar sa atong mga batanon, ang atong mga ginikanan, he received a very strong foundation from the Word of God. He was surrounded with influences calculated to subvert those who would vacillate between principle and inclination. Yet, the Word of God presents him as a faultless character. So makita na to mga, si Daniel, gihimong ihimplo, maingon man nga, di gid nako na siya ipadaplin nga, like Jesus Christ, he was tempted in all manners and yet he did not commit sin because he was always using or he lived up to God's word. Yeah. It is written. Okay, daghang kay salamat ang Pinky. Atong ihatag ni Doc Ray ang iyang parting statements aron atong pagatakupan kini itong pagtuon mga igsoon. Gusto lang nako nga tapuson katong gibasa ni Ma'am Pinky. Ingon pa niya dinhi, Daniel dared not trust his own moral power. Amen. Prayer was to him a necessity. He made God his strength, and the fear of God was continually before him in all the transaction of his life. Wow. Mga kaigsunan, mga batanon, kung mao ni atong buhaton, himuon nato ang Dios, maoy kanunay kauban nato, ug ang atong pag-ampo maoy kanunay natong buhaton ngadto kaniya, makaangkon ta dili lamang material nga kadaugan apan labaw sa tanan espiritual nga kadaugan. Daghang salamat. Katapusang punto mga kaigsunan, sa katapusang bersikulo sa chapter 1 nagkanayon kini mga kaigsunan, and Daniel remained there until the first year of King Cyrus. Kinsa man si King Cyrus mga kaigsunan? Dili na ni siya hari sa Babylonia. Hari na ni siya sa Persia mga kaigsunan. Buti pasabot, nagilakip ni Daniel mga kaigsunan pagsulat sa record even in the first chapter nga bisan tuod og ang Dios nagbalhog sa iyang makatawhan ngadto sa kaulipnan sa nasod sa Babylonia. He is still making God sovereign gumikan kay iyang gitala dinhi mga kaigsunan nga ang Dios naghatag sa kapiltihan sa Babylonia ngadto sa lahi na usab nga nasod. Ug ingon niini mga kaigsunan natong kinabuhi karon. Bisan pag magsirko balintong ang kalibutan, ang Dios nagpabilin nga labing bantugan sa tanan. Amen. Bisag unsa nga mga pagsulay ug sirkumstansya nga maabot sa imong kinabuhi, ayaw pagpadala mga igsoon, kundi barog kita sigon sa atong nakatunan sa atong lesson niini nga semana. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan, dahang kayong salamat sa iyo makanunayon nga pagpakiguban kanamo. Ang usa ka oras mga igsoon medyo mubo ra kaayo, pero wala kani mausik, gumikan kay ato kining gigahin alang sa takna sa pagtuon. Amen. Ani ay halad sa musika sa dili pa nato kini pagatakupan pinaagis pagampo ni Ma'am Pinky Gulfan.
the peace of mind. Open your arms and feel the embrace of the Father. He knows your heart's desire. He hears your fervent prayer. He's the shield for every sorrow and fear. Keep the faith and tender your heart all the way, for He will extend His arms to uphold you every time. He is always there. His eyes are on our ways. He determines each of our destiny. We shall find rest if we draw nigh to Him. He knows our thoughts and reads our mind. There is none like Him but God alone. Langito namong Diyos nga mahan, pagkaanindot sa among pagsusi sa imong balang pulong pinagi sa sinulat ni Propeta Daniel, Yes. na naghatag ka namo og inanay nga kahayag ngano nga imong gitugot nga mga katawhan nimo nabihag ngadto sa dakong nasod sa Babylon. Amahan, tinuod dili na mo likayan ang pakigminggol sa mga katawhan sa kalibutan, kay mao kini paagi nga kami maka sulti og maka padayag kanila sa imong kabubuton pinagi sa among mga testimony sa among mga kinabuhi. Yes. Hinaw paunta o Diyos, nga imong panalanginan ang among tanang kaigsuonan. Nga karon nagapamalandong sa imong pulong, nga niining bag-ong tuig, among kinabuhian gayod ang pagpangandam sa among kaugalingon, lakip sa among handom nga makaapil sa imong dakong buhat, sa pagpasidaan sa uban sa imong hapit na nga pagbalik. Yes, Lord. Dagang salamat o Diyos sa imong pagtubag sa among mga paghangyo kay amo kinigi pangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. But God alone, depend on Him, depend on Him. Put your trust in Him. He is always there. His eyes are on our ways. He determines each of our destiny. We shall find rest if we draw nigh to Him. He knows our thoughts and reads our mind. There is none like Him but God alone. Ay, kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.